Mga kapuso, dungan natong sayron ang istorya kung paunsa nagbunga ang sakripisyo ug pagpaningkamot sa kanhi public school teacher sa eskwelahan sa Matig Salog Tribe sa Marilog District, Davao City. Tungod sa iyang mga inisyatibo na ila siya ug karon commissioner na sa Presidential Commission for the Urban Poor, si Commissioner Randy Halasan. Commissioner Randy, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na ka, sir? Maayong buntag, okay lang, kamusta po? Of course, at napasalamat ko sa At Home with GMA Regional TV for inviting me. Daghan po kay salamat, sir, kay nakauban ka namo dinhi ug maayo pud ang among kahimtang. Sir, before becoming a PCUP commissioner, usa ka public school teacher ug naila tungod sa imong mga sakripisyo sa pagtudlo sa mga kabataang matigsalog sa Pigalongan Elementary School. Unsa nag-inspire sa imo nga magpadayon sa pagtudlo bisan ana sa bukirong bahin sa Davao City kaniadto? Of course, ang mga bata na mga matigsalog sa Pigalongan Elementary School, mautoy nakahatag inspirasyon sa ko sa pagtudlo. Kay tungod sa kinahadlang kaya nila ang edukasyon, labi na sa ilang komunidad, na walay lain makapalambo sa ilang komunidad tungod sa edukasyon na kailangan nato sila matudluan. Sir, take us back sa imong experiences sa pagtudlo sa maong eskwelahan. Unsa ang mga struggle ug sacrifices nimo as a teacher sa Lumad School ug paunsa nimo ni gipangitaan og mga pamaagi? Dili siya lalim sa pagtudlo because ang Pigalongan Elementary School isa sa pinakalayo na eskwelahan sa Davao City at tuon nimo siya from my home to school is 1.5 hour bus, 20 minutes motorcycle, tapos mobaktas kag upat at tunong ka oras, tapos motabog pa ka og duha ka kasapa. Very hard, no, in a mountainous and steep road. Lisod kaayo, kung lang motabog pa kasapa, delikado pa jud kaayo, labi na kung magbaha. So makita nimo ang kalisod sa mga teachers, ang mga struggle dili dalin. Nakita po nimo ang mga bata na kailangan po mobaktas og layo padulong sa school. So mauna ang among mga struggle, but because of our dedication, commitment sa mga bata, lalampasan na mo ni tungod sa among maayong intensyon sa pagpatudlo sa mga bata. Sir, tungod sa imong compassion and dedication para sa mga kabataang matigsalog, nag-expand ang maong eskwelahan ug natukod sab ang high school. Unsa ang nahimo nimong inspirasyon sa maong mga initiatives? Nakita na ko, kung elementary lang putok ang mga bata, kailangan din ma-expand. Kaya natukod na ko ang high school, kauban ang city officials, of course ang mga teachers, of course the community. Kaya nakita na ko, kung walay high school, dako ang puruhan na magminyo ang mga bata og sayo. So na-expand me into high school, natukod na mo ang high school. Tapos ang kamaayo lang ani is daghan na kay mga bata ng eskwela tungod sa pagtukod sa high school. So dili lang ka Davao City ang edukasyon ani, tungod na po yung mga bahin sa Bukidnon area na dito po naga-eskwela. Sir, katong na-appoint ka isip commissioner sa PCUP, unsa imo nahimong priority action sa pagtabang sa mga komunidad nga nakasinati ug kapobrehon? Karon ang akong advocacy jud is education and sustainable livelihood sa mga communities labi na nakasinati kalon og kalisod. Isa na siya sa akong mga advocacy, kaya kami nag-add to me sa mga communities kung unsa jud ang ilang kinahanglan, especially sa livelihood, na unsa jud ang ilang pwede na tumatabang with a different government approach na sabay-sabay sa ang gobyerno na magtabang din sa komunidad, na dili lang livelihood atong matagaan kundi skills. Makapacitate nato ang mga tao kung unsang skills na pwede nilang makontribute para sa ilang livelihood. Of course, ang market kinahanglan na siya. Kaya kinituo man gud ko, pag maayo ang isa kay livelihood, maayo ang panalbaho sa tao, maayo jud ang iyang kaintan sa pamilya. So mauna siya ang akong advocacy na ginatutukan na kailangan matagaan ug maayong panginabuhi ang mga tao. Of course, ilang panginabuhi, maayo pong edukasyon ang ilang mga anak. So mauna siya akong ginatutukan karon. Sir, sa imong posisyon karon, ginalantaw ba nimo ang imong trabaho karon isip opportunity nga mas matabangan pa nimo ang mga kabataang lumad sa matang sa edukasyon? Yes, oo, nakita na ko rin siya opportunity na matabangan ang mga lumad sa edukasyon. Dili lang sa edukasyon, kundi sa lain-lain na mga pamaagi sa ilang livelihood, sa education. Of course, kabalo mo ang pinaka-importante po na dapat i-develop is their values and the leadership sa mga kabataan ng mga lumad, dili lang sa mga lumad, kasi nakita na ako na dapat mas responsable ang atong mga kabatanunan sa ilang mga lihok kasi part sila sa pagsulbad sa solusyon sa atong nasod. So mao na ako nakita is about leadership and values.
So kana jud ang kailangan tutukan nato. Sir, with all your achievements, unsa pa ang imong gusto ma-achieve sa imong kinabuhi, ingon man sa komunidad sa Matigsalog nga imong giserbisyohan kaniadto? Of course, daghan pa ko gusto ma-achieve sa mga Matigsalog, dili lang sa Matigsalog. Of course, this is a wide naman din akong responsibilities. Ang gusto dyan ako is makatukod ko og foundation na magtutok sa edukasyon sa mga kabatanunan. Ikaduwa is matabangan ako ang mga komunidad na naay maayon na panginabuhian na livelihood na dili lang kana na naapod sila ma-market na mga livelihood nila ang ilang mga produkto. So mao na sa kung gusto ko makatukod foundation na nakatutok in ana. Na pangatlo is gusto nako na ma-empowered mismo ang mga tao na kailangan sila na maging partner sila sa gobyerno sa pagpalambo sa ilang kaintan. Alright, daghan kayong salamat PCUP Commissioner Randy Halasan sa pag-share sa imong istorya nga inspirasyon sab sa atong mga kapusong Mindanawan. Ingat po, sir. Salamat po, salamat. Kini ang At Home with GMA Regional TV.